Wala matud pa nagkulang sa suporta ang Philippine Sports Commission alang sa mga atleta sa Tokyo Olympics. Kinibisan gamay ra ang budget. Ani a report. Aminado ang Philippine Sports Commission kon PSC nga gamay lang gyud ang pondo sa gobyerno alang sa mga atleta. Pero ila daw gipaningkamutan nga masuportahan ang mga pambato sa Pilipinas. 250 million pesos ang gigahin nga budget alang sa delegation sa Tokyo Olympics 2020. Apil na ang training ug allowance. Nga mag-implemente ang support sa gobyerno sa atong mga atleta. Of course, dili kayo dako ang among budget, but we try our best as much as possible ang ilahang mga needs atong address, ang ilahang mga concerns atong ma-solve. Wala matud pa naundang ang suporta sa PSC ngadto sa mga atleta bisan natastasan og dako ang budget para sa nasangpit nga kompetisyon tungod sa COVID-19 pandemic. Wala na mag-iundang ang ilang allowance actually. And then ang sports psychology unit, ang medical unit, from time to time gina-check ang atong mga atleta. Hinuon hilabihan ang kalipay sa PSC gumikan wala masayang ang ilang gi-invest tungod sa kadaugan ni Heidelin Diaz kinsa misungkit sa labing unang gold medal sa Pilipinas sa Olympics. This will serve as inspiration not only to the athletes but to the Filipino people that we can excel. Diba? This will change the world, how the world sees us Philippines or how they look at us, because they now know that we can be a gold medalist in Olympics. We can compete with the rest of the world. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.